Yan. Bang, good afternoon, good day, no? Kung kasi mo reaction ani firing squad ako rin as government. Yeah, as I had said earlier, Boyan Mapulog, number one, uyon ko kaayo sa firing squad o kung sa klase, sa silot sa kamatayon, sa tanan ng opisyal, dili lang elected, apil ang appointed, sama niya ng kabinete. Naida gamay! Yep! Yep! Ganito duro kay Kong. Sorry. Ulit, usbo na ito kaya masukura ba si kagawad ani. Sama sa kong ibuhian nga pulo, uyon ko kaayo sa tanan klase, sa silot, sa kamatayon, sa tanan nga mga opisyal, nga makitaan nga nakapangaw-paw sa sapik sa katawan. Apil appointed officials, dili lang ang elected. Kung naghangyo ko, maunta ikonsulta nato ang religious sector, mura ba ni sila taon ang musupak dayon, no? Kung adunay silot kamatayon. Pero kung buksan, laumi, na dili ko mo undang sa mga elected o appointed officials, apil mga smugglers, ang heinous crime, anang rape sa bata, ang gagmay, si patay, ako gipaning kamutan ng isingit din na ako. Kung ingon sila, imposible daw mo pasar sa Kongreso o Senado ang maong... Karon, si Congressman Keimer, atong kauban sa Mindanao Black, kagikan na siya sa Zamboanga, yes. No? Walay kaso, kay gidagan siya og mayor karon. Naman niyang igsuon, mudagan para congressman. So, both pa sa both. Kung dili na mo pasar karong 19th Congress, pwede na i-refile ugma sa 20th Congress. Okay. Unta, dili pareha ani nga gamay na lang kay February 8 mag-end naman ang Congress kay para sa eleksyon. Kay by February 11 magsugod naman ang national nga campaign. Unta, isayon niya pag-file para matuki pag sa Kongreso. But who are the investigating body ani Kong, if ever? I think ang everything has to follow with the rule of law. Okay. So the courts will do it for us. Pero kini ba kung taas-taas yung proseso kung well, karon wala pa man nato namin darang atong ang konstitusyon. So kailan ka og kaso? So napay kung gamay depende sa dako sa kaso, then korte. Kung wala ka malipay sa imong sa resulta sa korte, so nakay Court of Appeals. O gikan din sa Court of Appeals, nakay Supreme Court. So mugya po ang legal nga proseso, walay shortcut. No, basta giablihan lang nato ang option na dunay silot kamatayon sa dagko sala. But we are a religious country, Kong. Well, I understand. That's why we have to consult the religious sector. Basta kami, as of ako if there will be a voting in the 2nd district of Misamis Oriental, that bill will get one vote. That bill will get one vote. Kung na... kung sa wala pa ko na kandidato, dito na final dito sa presiding group, sa mga opinion ko, sa mga kailangan sa English kadaganan, wala pa kong kakonsulta kay ulit mong uwibit ko niya wala kay tungod sa kaning core ba na dagang preparasyon. Pero sigurado ko pagbalik na mo sa Lunes na dagan ako makuha nga pwede kang kagawad ng Marites nga storya kung sa ilang una-una. Kung kasi yung reaction niya nag-ingon tong usa naka-congressman nga ang Canada ko niyo yung bicameral karon walay transparency. Na mga blank. You know, lisod kayo o komentaryo sa kung dili nimo ayon pagsabot pa. Okay. No? I explained the budget process kanina. No? And imposible nga mag-print ka pinagi kang Secretary Amina Pangandaman na dunay mga blanco. Pero ani man na posible gikan sa Congress dunay pipila nga blanco labi na dili ba sinabot sa Senado ug sa Baika. Okay. Pero diha, pero pag mahimong ani ang budget pagsulod ana ang tawag NEP. Okay? National Expenditure Program. Okay. Pag mahuman sa Kongreso, ang tawag ana HGAB. House of Representatives General Appropriations Bill, HGAB. Ilabay din na mo sa Senado. Aya din na by camp. Ratify, ay din na pirmahan sa Presidente. So ako I doubt it, no? Ako I doubt it. I cannot be certain but I doubt it na mo pasa ang both committees appropriation of finance sa Kongreso sa blanco nga papirmahan sa Presidente. Kung kaning ingon dagan nagsupa kaning Adolescent Information Act, Prevention Act, sa imong lantawan ni.
Ako, uyon ko, tinooda sa pagtudlo sa kabatanunan tungod kay labihan ang pagsaka sa ginaaning Teenage pregnancy. gawas sa HIV, Yes. no, sa teenage pregnancy, uyon ko. Pero kana, pwede i-tone down, but not to the point na i-tone down nga murag wala na lang food, no? Kinahanglan siya na ay ngipon gamay pa para makalikay taon ato mga kabatanunan sa iyo nga maburos ug magkunod ang HIV. But kato sa sexuality education, pili edad imong masuggest ko? Dili ko kabalo kayo kay mamanagit ay anak yatay. Sana all! Sa man lang mga friends. Sana all. Well, I actually, I do not know, but I would like to leave it to the experts. Asod kayo nga, magpugumar ako, kabalo ko sa kanding, karniro, baka. Buta, kabalo ka pila ka bulan, maburot ang baboy. Tulo ka bulan, tulo ka simana, tulo ka adlaw. Ayan ang mga anak. Baka, pitro, tao. I will leave it to the experts. Na yung mga butang magud kaya, na ibang di sa ito kaya, sige magkomentary, dili kaya, mawawan ka. Kung unsay mo reaction karon nga ka-highlight gid ang taguluan no, recently sunod-sunod ang mga krimen nga nahitabo. Kagahapon nag-uban naman ni RD de Guzman sa uban na IG Dulay sa inauguration sa atong gihatag sa ila nga bagong building sa Internal Affairs Services. And ako nang napabot dito kang RD. Ang problema sa dagan nga gagaytabo nga pagpanlutang sa taguluan. So I will wait for RD's action. Pero ikaw, But RD is actually a man of good basics. No, he will always follow the basics. Ako, there will be challenges definitely. Kakadako ang munisipyo sa Taguluan, kakadagan ang Estrangio, and nagkuyang tagamay sa pagpakigbito batong sa ginadilig na droga. But I will leave it to the Philippine National Police. For me, there will be challenges, but there will always be time for them to recover if they will only work better. Pero nakay-support nga gihatag sa tong PNP. Always kumagatag support sa PNP. Kung ka na bitaw yung pang-international level, AAWC? Yes, makatabang man yan. Katungod, motorboard. Oo, ano ba? Kaniya, gapo kayo ba? Makahinuklog sa atop ng lahat, no? Grabe kayo. Ang Korea, upat na abok ilang dagpo na suba. Okay. Pero makasupply sila ng tubig sa Intero Korea. Ang Pilipinas, takkan kayo nga suba. Walay supply pa. Kung na ay problema. So, kanang study sa Korean, sa AAWC, hopefully, akong ma-take up, madala na ako, dili mo na sa Philippine government, Korean man ha. So, madala na ako dito sa sunod nga budget hearing, mautaan ako ba, nganong kanidi na ito sundon? Namoy pinaka-practical na gamit sa Korea. Dili kayo mag-awat ha, pero ang ilang suggestion, kaya na may conclusion, na i-finding. So, ako tanaw, kung adapt siguro sa mga LGU, sa national government, tapos tayo. Ano yun, diba? Korea? Opa. Thank you! Nagawan! Thank you! Thank you. Thank you! Oh, idagan naging